Magong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa maang channel, Ay and Mariano Family. Karong adlaw guys, mudong namin sa Alicia. Excited na sa Lulabets mo. Pakita ni Insoy. Wala din mapospon guys. Sana kasi mana guys, wagi kapoy na ko. Nalam mo ulit nagadyo ko sa akong yutang na tawhan. Halimbawa. Wala ka sabot sa klimax, bugnaw mong good. Bugnaw kayo din, kaya ubo ko guys. Ubo-ubo. Bugnaw. Ako ilanti, pero ubo. Ansa ba yutang na tawhan? Oh, yutang tawhan. Ay, mga... Bye-bye. Bye-bye ba? Gapalayo. Gapalayo. Inigos Pablo, napapilo ng vlog-vlog. Vlog. Ano ba? Taaning. Dadas liksian guys, ang dadan kay ni hangjo mas nanay nga ipauban sa kuno dito kay dugan na sila wa nakakitang liksian gimingaw na kuno sa nanay samot na sa Aliana ug si Tere mo nang dadan naman na balik na mi dani inigkaugma rapod Balik dito. Balik ugma. Kaya na may ilang balay. Advance happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day na naman ma ug ni Lola kay magka Okay ka date lang. Ha? Okay ka date. Johnny. Yay. Waligo. So guys, kita-kita rat naon dya guys inigabot na mas Alicia. Di ba la? Oh. Mugakos di kang Insoy la. Kita kiss Insoy. Si ganahan pagakos. Kita kiss Insoy. Insoy. Ariston alias Insoy. Gamaklay rami guys kay way sakyanan. Si Lola, lower mas Lola. Way sakyanan. Baklay. Ay, pwede. Bye ko Lola. Baklay. Bye. Diyan mura magkita. Oo. La, kaya ni mo la? Ah, Baklay Taman Alicia? baklay. Taman Alicia? Kaya ba ganyan Alicia? Kuhan ba? Katong asawa ba ni ko at buwang mamot sa Miguel Baklay. Baklay rami guys, das liksian. Kaya ni mo be? Alicia matataman mo baklay be. Katawa mali ka be. Takita be taw tanan dya guys, uli na mo. May mag-atang pamig series. Ari manggos padung sa istaka guys, magligos mig kuan dari. Mga motor manglabay. Alicia. Gato drag na. Dahil namin guys, niabot namin, nag-tricycle namin. Salamat ya. Agsial yan, na nagdagan-dagan. Alaw na media. Nala, please. Lula. Bisa mo na. Lula bete ya, kaila de kaday. Ala ranggara. Love you yan ah. Ka naguwat just nung memong. Ay, tay. Kani mong lula din na Paulian na kagunjo na din. Gasong ko wala mo poli ang mama. Gusto na mo. Og mapanta na no, Paulian kay Valentine's Day. Pilar, haya no. Oh, hindi pwede. Aro, yato. Nga mag-asawa ni mo, mag-ihaw ko nung La, tuay gawat la. Pabok-bok siguro la. pabukbuk ha. Kisa mana. Kisa mana. Ulit tayo ro na la. To apod wala. Mereka tinggal ke kamar wanita. Oh, ada isar guna. Jangan mau makan dengar. Exit tatay. Dapat ko na makadungog. Mama kanya minit tatay, bless la bless. Nananay Helen pod. Tan. Si tatay kau. Hila magkamot. Niwang tay. Ha? Niwang na. Uy, Niwang na. gamay maka. Tubag. Ngaro nga gamay ka. Di magduwa. Di ko mo ino magtambaw ko no. Gamay mo doktor. As Lola nagapilapil na nun dare. Buwang man apod. Naapod. Agsinanay. Kapag bisita magkuhan. Okay ra. Nabapibisitag magkuri-kuri. Oo. Ma- Sabi man ko ano. Higutom na kala. Awa man. Kaya kag kujaji la. Kudadi. Nasi mo kilid. Ama, kanay.
Unsay nga danas injo sagna la? Naon na. Kujaji may nga danas amo. Ug injo. Ito tumingan na dito. Kana bang naskahoy mo pilit? Mo lagi ka na mo payong. Oo. Parang payong. Ingom na nabubuhat pangaon mo dala ihi na siro. Unsala? Ihi siro. Siro. May dili ay igwa man nas kilat biti kaya pangaon na mo nila mo. Pahilami. Hindi ang may uhong. Dagatag si mama. Merlinda. Paras kang Lola Bets. Yan ang ikaw po. Ano yung mong lakaw ko na mo? Danay. Sunod na kuno jamuan hinay adlaw. Di ba la? Kay busy pa. Ako si Jacono. Ano magkaila lagi po may magkano mo ni kan magkaila. Pero salamat Merlinda. Ang mong hatag. Ang kabutan ni Merlinda kay kita kan ko nari. Kumotra ba nay? Mangamuta. Banda na lagi na para ko. Manag sa kay crack. Ang di magkagkag buhok ni no? Ara, ang kabuta salamat kago Merlinda. Ang puro Puro mga. mo po ni ka Merlinda. Kari pagkunong ng lola, nay kang mama pod. Be! Asay pasalubong ni mong Aliana, be? Unsa man na? Protos? Belisa ba? Open naman na. Wa may lollipop, wa na kay lollipop bino. Kindi na naman dahil no. Patrick face. Hi Lola. Wata ko Lola ha. Maubad ko din Lola. Asa ka uban? Tu, di kami nga na ha. Hulo, mahilak man ko bi. Trabaho man ka? Magtrabaho ko? Asan ko magtrabaho? Alicia. Tu, ah. Ani. Diyan na guys, tire. Ang tukaran sila, siya. Nami mo lagi dress dang. Angay karet. Nakayata. 180. Siya ganahan. Ganahan siya siya diha. Limbohol. Siya maputi ba? Naputi ba? Jesus ko mama. Ala, hapit. Kay puti matara. Maniot to dito ninyo guys. Das Lola Bets dare. Dahil nagkita-kita nami. Ha, mas insoy la. Insoy. Aman. Rinsoy. Wala na tani. Dali na. Bali pa tani. Silik-silik smile pala gabi na mga ko lulabitin ng taan eh. Mama at siya insoy ko no. Nga di man insoy. Huwag ni bibi pa. Ako din yung liraw-liraw mo tang Kasi kami nga na Insoy day. Di uno. Di uno. Sa mangan. Ariston. Na maniot to ta guys. Peso to ni Lexi sa kasal ni Mami Porami ang isa ko. Hello, flower girl ka ba? Katawa man ito ba? Ang sabi hasa Yung man kong pahuwag na kumali. Open. Di uno na. Wala infinity. Bisong asa? Lagi Ang saya na magud gipalitas dang hamag. Ug ana kog color. Pero pwede rin may sukod rin sa day. Tatire. Ang cute si Bibi! Amin sa day. Pare abin sa ay kay to sa may. Hindi Hindi ka ni mo sa nila. yung pako. Ayaw mo tangi bra. Hindi na pagkatulong drama na. Napitito. Wala, cute ka be. Sabi ha panilapit. Nas isa bikas. Isa mo na pako? Di kanina. Alam mo lang pag na ka be. Mo na kuan. Binapali. Kani may to bang to. Ito ba na may kuan? Di na. Bi, Hindi gamay magimong naong be. Ado pagkuan bi ha basi maglain ka bi ha. Inikwaso, yung tira na nga, hindi mo sukat sok. Di ko naman so. Butipas. Buti pa. Sige na has bibi. Hala, ang cute lagi kami. Ma-make-upan ko na dang. Talikod. Dapat sila yung make-up dang. Sige Ang mga apil sa sentoral. Sige na. Yeah, cute si bibi. Kani nga pamalis. Natawa po.
Pamali, di ko buka maugod ng design na ni, pero daghan man yung klase mga kawin-kawin. Tapos pa ko na. Paso na. Oo. Meeting palagi doon sa... Ang maya ko, baby. Walang dagan, baby. Ayaw ka na kayo kamuling nawa na kayo sangin. Ayaw ka na, di ka baral ko sa kasal. Si Ayana po, Ayana. Excited ka, be? Excited na. Excited ka? Ang ngayon, may lagi ka mag-depasipan mo ito sa Sa mo kaya na. Isa kaya pag may kalya na. Hindi ka mag-depasipan siya. Kasi mag-depasipan ang Kia, be. Sunod na kang Kia. Kainin mo Kung na. mamay nili mo, at mamay lahat na prame. Okay. Kuya Lister. Kuya Lister. Smile kayo na. Smile kayo, smile. Smile kayo na. Rumagawa pa. So, smile kiss ka, Jo. Aping mo ko. Smile ka din mo, huwag mo doon ka. Magkaya sa kurang sport. Gamay sa Nga, di po ka Aisa. At bukto mo, ba't si Doon? Iya para sa si Lister. Sa ganahan. Maray. Ganahan. Program eh. Sandal ay kuha na eh. Hindi, sa akin manimil. Kasi may mo pa anong dali. Parehas sa tuganila, sa mga bata, hindi ko ah. Kita na katang ilat na ni Borgi Banggas ng liro. Basta kayo mauna ni guys. Kanang mga shades sa iparehas sa rin ko. Murang kayo buto-buto. Ako ang magalit ang Kuan ba mali. Ito, asi ka mayo, wala ka mayo. Wala ka masukod ni dyan isa. Katulog ka na naman. Wala ka masamuan eh. Tingnan ko mabugas ha. Kasi, suri na. Mapakasal na lagi. Ganahan, kasal. Araw ako na po yung mukha ko ilubunor. Mira. May nabonor ka. Ha? May nabonor ka. Bantay mo hilap. Makahilak man dyan. Oh, nami, maday lang. Hindi makita ka itong ilat namin Banggas. Abukan. Mura na nis paru-paru di. Ang sandal, bising unsam kay Conor sandal. Lami para dirty white na Sabay nga sandal. din mo gimuhang mga kuan ha. Ay, alis ka dyan, Bri, kay madun Kaya nga nagaham. Entertain. Hi ma'am, naging mo mama ng powder. Naging mo sa ma'am. Excuse me. Harap mga kuan. Ang dagdi. Ang dago, naiwan sa kain ha. Decent food. Pagkahara galing na ilang mga kagaliwari. Pagpilit ka, Bri. Taanin ka. Wakail. Ashir, rawa kong record. Okay ra. Nice. Sabi na, aka na na yun. Di pa. Ingaling pag go. Tunan pa lang, palit pa ko kuan Conor ka na. na na. Di, kay mga ninahan na sila, mura lang ilag white, ang hila. Dirty white no? Dirty white ng mga nanay. Ako kami, tingnan, gulong. Guys, mauli na sila Lola Bets. Ihatid ni Mariano sa Hagna. At kami Rex, si Arisa, Miss Alicia. Oh, bye-bye. Pag-amping mo! La, pag-amping mo la! Salamat sa mong pag-arhila. Kaanila ka dyan kanis yan no? Wawa, hadlukan mo biyahe, nakaanila ka dyan. Babayo. Gamping mo pa. Ala, ningilak man po rin isa. Bumang kami. Muli man mo sultan. Mauli man nas papa, ihatid das Lola. Magdungan tatapuhon na. Kalablab rang Lola. Ningbles na kang Lola. Di ba pera ka? Bye-bye. Oh, pera ka. Bye-bye. Ning babay na kang Lola, be. Ningbles na kang Lola. La! Ninghilak liks eh. Ninghilak. Kau lablab ra Lola kau. Ha? Uli sa ko dahil kay balik bitaw ko, balik ko. Naabitaw lula Melinda na to. Oo, no, maglamano man din. Oh, lamano pagali mo. Siya ganahan. Soy, nakapaw ka, no? Ano ka na pares ka rin? Ayaw na na, wala na lamit, gulang na ka. Kanalaman ko na. Hani man? Kanalaman ka, no? Wala na, Soy. Tay, asa riyata tay. La, amping mo. Asa bebe. Mm. Bye-bye.
Nay, mo pagmuato kag na. Asa day ka nay? Muban ka sagna nay? Muban ka sagna?